kamong mga anak, mga estudyante karon, Mm. inyo yung kanabang tagaan og importansya ang inyong pag-eskwela. Kay og eskwela lang ng inyo nga walay padulngan, ay pag dili na lang kuha na lang diretso ba? Maninda na lang puto. Oh, maglibor na lang diretso. Magbindor. Magasto-gasto lang ang ginikanan. Kunya di ay Magbindor. ito magninyo ra. Oh, magbindor. Naara ka Ana na padulong lang. sa mason, labor, Carpenter. Carpenter. Ana, Tisda. skills. Tisda. Skills. Pwede man. Ang skills po doon dili lang po mga basta-basta. Mm. Dako Oo, na medyo. Tisda. Ang At sweldo. least sa kung naibawaan lang is 600 per day. Oh. Mo na Sa, siya. sa carpenter. Sa Mo na tisda. siya wala manggod ang ato manggod kay murag ma-praise manggod nato nga nakahuman siya engineer pero wala nato nahuna-huna ba nga kining mga mason, mga carpenter mo din sila yung Moy. nagtrabaho. Sila mo'y kusog. Plano sa engineer. Sila may Diba? kusog yun. Oh, din dili kinahanglan po nato atos lang i-appreciate makanang ina ng mga klase nga kanang wala nakahuman og eskwela kay kung tanan nakahuman Na wala na yung Wala na yung udog-dog. trabaho. O wala na yung mo labor. Wala wala na na mo yun. kayo og simento. wala Wala man na yung wala kuwan. mananom. Oh. Ma-considera na tong mananom kay na may transplanter. Wala na yun. Wala na yun. Una lang yun nga. Muhuman ba ka hindi na lang ko muhuman ay kay magmananom na lang ko ini ani ana Kaya ang gasto sa ginikanan, dili yan oy. Labi na, Oo. labi na, labi na po Oo. sa ginikanan po, yan lang po maayo nga. Sila yung magbuot sa kurso niya, Ay, mga anak dili man na ganahan. pwede. Oh. Ano ang mga anak dili ganahan niya, ang inyong ginikanan yung magbuot sa kurso, inyong na Patira ba na siya nga ang ginikanan magbuot sa kurso, Oo, dili pati na man, siya dili maayo. man. Lagi. Pero ikaw nga estudyante kanang o unsay imong huna-huna nga dili na lang ba magpagasto ba? Oh. Oh, Kaya Paano lang? magpa- kanang Tisda. magpersonal na lang. Praktikal lang. Practical. Ano may mga tisda Tisda. ro nga mga Tisda. training Magtisda. Naraman ko na sa pagpaningkamot Mm. kana. Kay maskin og unsa pa yung kursong nahuman, unsa pa yung kurso nga napasaran. Kung ikaw nga nakahuman og kurso, Wa kay gana mo trabaho. Wala kurso Oh, nada. Way Ah, nadang padulong mga lang apply. yapon ka sa Oh, wala. wala gyapon. Yeah, samantalang katong nakagraduate og tisda, Oh, Ano tisda yun, lang pero tisda lang. nagkugi. ayaw na ilang Oh. lang ang tisda. Kugihan Ayaw mga na, apply. Kugi. Ayaw na ilang Oh. lang mga farmers, mga unsa din na nga kanang mga skilled worker kay mao na sila pinaka-importante sa sa usa ka nasod. Kugi ba? Kugi gyud nga magkuri mo Oo. lihok-lihok. Kay Kaya kaning mga skilled professional worker dili ba man kayo. Sila Bulpin ra mo ko daw sila ilan. mag-initiate sa trabaho. Sila gi workforce jud ba nga duot jud bitaw? Mag-unsa man ang Na Kanang mag-engineer, tudo lang kang tudo. Mm. Wala niya trabaho at wala di po kanang outcome. lagi Kinahanglan gyud pud og manpower. lagi mo lang ini high school nimo mingon ka nga mag-TESDA na lang ko Ana ba? Kay gusto ko ani makabalo ko ani mo gawas ko. So, Daghan bisan nga na bisan na. unsa nga choice, Daghan nga na ang choices. importante lang nga trabahon jud. Oh, sa kinasing-kasing. Oh, Labi na Uban sa ampo sa Ginoo oh nga trabahon mo jud mo siya. lahutay mo lambo ang unsa atong gitrabaho. gyud po. Ano siya. Kay og dili nimo apilan sa Ginoo pang Ginoo manggod ang imong pang-eskwela Wala. basin ba og dili kahuman. Oh, ana gyud. Ma-depress ka, kay kumika nagamay mo Depress. grado. Oh, kaning Nya ana. ang depression Nya ang ginikanan dagko na ra ba kay gasto kan kautang-utang kay kanang pagbayad sa mga semester na di alalim. Allowance pa. Manang kanyo siya kanang ang pag-eskwela gyud kinasing-kasing Tinod jud sa siya. ilubanan sa ampo. Ana gyud siya laban sa ginikanan. Laban gyud Og sa kaugalingon. Ay dili man na para sa ginikanan sa Oh. ila man na. para gid sa sa inyo imong man galing na. Sila man na. sa imong ginikanan. Mo na nga use your kanyo ang utok kay gibutang gyud siya sa ibabaw ba. Mm. Oh, Dili gid para siya. siya mo kuman sa imong kasing-kasing. Kani jud gamiton. Ayaw jud ni. Dili man guna siya pwede Kay nga na may manabaw panahon kang nga dili kani pud ang ma-relate ang imong kurso. gamiton. Oh. Pero connection jud siya sa dire. Kani di mo repair gid sa dinner. So magamay og unsang kursuha, masimple man sa iyang nga kurso unsa ang importante dunay fashion love. Kana. Love your job. Love your Manarbaho. works. I-love jud og unsa ang trabaho. Kaya- Love you are as students. Ang usa po jud Love bisan your pa og family deh. nakahuman ka pero wala Love your kay- parents. wala kay Yes. maayo nga Oh. kana. Wala kay Una-unahon bitaw Kana, nga manners, sa imong pag-eskwela ang no imong respeto. ginikanan aning Kay kamot nga GMRC. Oh. Kana. paningkamot sa ginikanan nga manners. ikaw Alright, conduct. ana siya manggod paningkamot sa ginikanan nga ikaw anak gipa-eskwela mapamanahan ka
kay lumalabay ra kaming ginikanan. Kay nabiya- Mapamanahan mo. Nabiya Nga kamo mo nakakuan. na yung gamiton pohon. Naay Kung na- makahuman mo. Na nakahuman og eskwela niya mura nag Si Oy, Pinsa. engineer na bi ako. O din, wala na respeto sa Oo, wala ginikanan na nga respeto Uy, nagpa-eskwela. ma'am, nabaya ko. Besan pag ma-engineer o ma-doktor kay gipa-eskwela mo ginikanan di pa mo kabalus. Kay naa gyud kinahanglan gyud ang manners sa mga Oh, wala pa di pa kabalus. Usa tanang yun. kurso. Walay Wala na- balos. Kadto bitaw nang apply nga chemical engineer. Swerte kay sila ka. Gisukod yun siya. Mm. Pag pang-apply niya, kanang gidawat mi niyang papel. Then gipalingkod ra siya dito sa corner. Mm. Then giagi-agian ra gyud siya. Nagpailo gyud siya. Dayon Isulay lang to siya. pagkasunod adlaw na po ni balik siya dito. Kay gipabalik man siya. Gipalingkod ra gyapon siya ato ang corner nga agian siya sa mga tawo. Di ay ito gikuan di siya. Isulayan ra. Isulayan na dahil siya gitanaw siya kung unsa siya nga pagkatawo. Ano ba? Wala naman po yun kay lingkod po siya ito. Mas mahal po siya na itama agi na. Good morning. Maayo gid siya. Babuutan mangod siya. Gidawat siya. Moto yung part sa interview. Oo. Motoy Ang uban screening. nato, maingon madali Screening to. oh. sa nga apply ko na engineer ko, mechanical engineer. Gusto ra yun nga mulingkod. Palingkod ako Oo. diri. Agi-agi Padaplin ang ako mga na tao. ako diri suok. Ana Ano ba? siya. Nya kay buutan man siya. Pailog ra gid siya. Pareha sa mga kanang squad. Kanang Mo na nga i-treasure gyud nila ang Masuko kuan. mo ba na, grabe, kana nang apreduhan na nagbuot ni ko ana. Depende man gud kapag abot man gud dito ana kag-refer siya sa katong na nag-refer niya, abot dito. Dili wala man pud sa ingon nga naglingkod na pud siya nga kuan gikuan. Sayo mo sa abot dito. Apa ito? Ano manglimpyo siya, manguan siya ana. Nagbinutan gid pud siya ba mo nakasulod gid siya. Mo na giingon nga kanang mga apply gid ka. Be humble din Mm, sa. humble. Dayon sa nakasulod naman siya. Di kay pag-abot nimo gusto Nakatry- ng manager mo pulihan. Di nakatry siya unsa di kalisod ang kanang ang kining sa barko. Wala na siya nibalik og basakay. Ang negosyo na lang po siya. Naris, man ang course na ba. Oh. Nang also Nindot man gud tong makahuman kay o Maka-experience ka dili ba? ka ganahan sa imong kurso nga nahuman. Makapili ka makapili choice. ka. Oh, makapailin-ilin Kay gyud ka. Mm. naaman kay kahibalo. Dayon ang duna poy imong profesyon nga gihuptan. Anytime kung dunay mga opportunity nga nahuman gyud kag eskwela, mga 4 batanon years. karon ha, take note. Bisan unsa nga kurso maganahan naman mo o dili kining gasto ang inyong ginikanan. Humana lang na ninyo kay dunay mga time nga opportunities sa trabaho moabot sa inyo nga di inyo damhon kay naamoy nahuman, naamoy abilidad. Magamit ra na ninyo pohon. Mm. Oh, ana gid siya. I-treasure ang paggastos ginikanan kay ngano para na sa inyong kugmaon. Ang army Oh. nangita og engineer. Di ba? Oh, tinud na. Ang police Daghan, nangita oh. og teacher. Nakita sila. Ang mga Oh. army mangita og nurse. Di Dapat kinaman ko manggol na dili ang kurso. kanimang kong armed Fit manggol forces na doon na sa- sila yung hospital kaugalingon sa mga armed forces mo nang ginadawat nila ang mga nurse kay gamiton to nila sa ilang Oh, kaugalingong tariha sa hospital. atong nurse. Mm. Ang Agoy, teacher, tawagid siya. Nganong gidawat pud nila kay doon naman po yung sitwasyon sa mga pulis pud prean ng mga agent bitang mga Ah. sa mga women desk. Ah. Didto po na ibutang tong Butang. kuan women Mga kaya na may social mga work, case nga people. kaso nga sulbaron Pero si ma'am, sila ato. Si Oh. Ma'am si Karante, ma'am, si Ma'am Herbias. oh, Hi Oh. Ma'am Herbias. Asa naman siya ron? talagid Shout out. siya. Da. Naka-uniform na siya. Wow. Mubo Ay, na kay iya hamang buhok. yun tong gi-aim. Oh, gusto gid siya. Nga masulod siya dito. Gusto siya dito siya naman mag siya din sa iyang pagka-nurse pero nang-apply gid siya. Kay gusto Sandalo man gid yun siya. siya. Sige siya nga mag Gusto gyud siya mo kuan, mo judo karate ug mga So what is your dream? No, based on your profession. Bubuwag-buhok. Hold your dreams, mga batanon, based on your Okay to. profession nga gusto niyong Tinawag huktan, siya pwede ng man. content sa Sabay na lang siya. Like, video call siya. Ay pa siya, nahimo na siyang women's army. Mga ano, noy, yung mga word tangan yun, noy. Women's army gito siya ba? Motoy gitawag si Wala kog daw siya. dili. women's army. Pero kung nga gani siya, dili gani siya fresh graduate. Narbaho na gud siya. Diyan na siya Ah. Pero kay kuan man gud siya kanang Kuan na gito siya, experiencado na siya. experience siya doon Dili gud na siya. to Registered nurse. Registered po siya. Dili po siya madlok Board gud. passer po siya. Isumo to siya. Mana nga kinahanglan yun yung mga batanon karon nga dili ka maulaw magtuon gyud nga kana bang dili maulaw mga apply na ba Mm. o bitaw nang Bisan gitudlo asa. na daan sa eskwelahan nga nay ural nay reporting Mm. Oh. napay sa Wala panadya bila sa wala bila sa eskwelahan unang panahon ay high school mi sa una isang dayon
kanang oral recitation wala may alang mag-report. Di gituyo man na siya, Dagko kay Jay. mga kuan. Pero Oo. nang imuhang shy type sa personality nga di kay kahilumon kay ka di ka mutingog maka-voice out yung ka ba dili mawala imong pagkaulawon Lagi. imong ma-develop imong personality character behavior nga makigmingle kasi mo ang mga ka So, wala- uban wala- ana ba Dahil na lang high school. Kinahanglan ba gyud ang mag-eskwela karuno ka nang tininuod. Kaya Oh, kung dili siya- kaluoy kayo ni dili kabot siya sa kanang college. kuan lang Mm. dili siya binuang lang nga bitaw basta lang basta lang Basta dili sulod siya na ko eskwelahan din, Mm. magtulog-tulog dito, inigkahuman sa classes maestra. wala lang Murag ana Buhay ba? na ibawan. Imong grado nagtulog-tulog po. Pilangga kay sa teacher. Mm. No. Gipatulog So, ka pa imong grado. be smart Kana. maray kay nga be smart responsible studios ka dili kay tulog-tulog ra estudyante studios Wala gyud problema karon Oh. nga kanang